Padayon karong gipangita ang 66 anyos nga lalaki human gikatahong gianod sa kusog nga bulog sa tubig sa sapa ang iyang payag nga nahimutang sa Barangay Malo lungsod sa Siaton sa Negros Oriental kagahapon Hunyo 29. Ani ang report. Gisuwayan unta sa mga sakop sa Philippine Coast Guard ug sa local rescue sa pagpangita sa nahanaw nga senior citizen apan napakya sila. Karong adlaw, gipadayon ang gihimong search and rescue operation sa senior citizen nga na-missing. Matod sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Siaton nga haduol lang sa sapa ang payag sa senior citizen dihang kalit lang ang mihapak ang kusog nga baha. Sa video sa Kapobre Vlog, makita ang atop sa payag nga gianod sa baha. May mga sakayan usab nga hapit ang gianod sa kusog nga tubig sa sapa. Matod sa Siaton MDRMO Action Officer Vincent Macabali nga naginusara na lang ang senior citizen nga nagpuyo sa payag. Ang iyang asawa ug mga anak nagpuyo sa laing panimay nga luyo lang sa sapa. Wala pay pamahayag ang pamilya sa biktima. Samtang na po ka mga balay ang apektado sa baha sa Barangay Mantuyop, Siaton kagahapon sa hapon. Gibaha usab ang National Highway sa Barangay Mantuyop. Matod sa video uploader nga kalit lang kaayon hitabo ang pagbaha sa hapit na mulapa sa tulay. Apektado usab ang mga punuan sa Balete, mga kawayan o guban pa mga kahoy haduol sa sapa. May mga mananap usab ang gianod sa baha. Sa pagkakaron, padayon ang assessment sa MDRMO ug sa mga barangay nga apektado sa pagbaha. Kung sa Malo, sir, na reported na naanod, so para sa rin pa, sir, mag-conduct na po niyo ng search and rescue or retrieval operation na ang PCG. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Wisda.